Nakuha og video ang usa ka lalaki nga misud sa usa ka tindahan nga nang mating og cellphone nga nahabilin sa tindera sa Ingles Virama, Barangay Guadalupe, Dakben sa Sugbo. Ang report ni Alan Domingo. Base sa CCTV footage, misulod kining lalaki alas 6:48 sa usa ka tindahan ganinang buntag. Nagpasmangil siya nga adunay gitubag o gitawgan siyang cellphone hangtod nga nagpaduol sa lamisa ug nagpaniid. Diha nasuta niya nga way tao, gikuha niya ang cellphone. Og milakaw dayon, gisulod niya sa bulsa ang cellphone og migawas sa tindahan. Matod sa tindera, nga nigawas siya sa tindahan kay adunay giadto sa balay siyang amo nga nahimutang sa atbang. Pagbalik niya, wa na ang iyang cellphone, dali lang gitan-aw ang ilang CCTV. Og mao ni ang ilang nakita. Ning puli ko, ning tabo ko sa pikas, kay nagkuha ko og kaning kanon niya. Ang gikan diri nga trapo akong gidala dito. Niya. Pag dala na ko dito, pagbalik na nako kay dala na ko kanon. Niya, dayon pag balik na nako nangita ko sa kong cellphone, wala na. Nanawagan ang tindera sa suspek nga iuli ang iyang cellphone nga nagkatidad og mukapin sa 4,000 pesos sanglit gamit kaayo kini sa iyahang panginabuhi. Na-report na ngadto sa kapulisan sa Guadalupe ang hitabo o kasamtangang gipangita ang suspitsado. Uli lang niya kay na ako yung mga importante nga mga kontak dito sa akong pamilya. Mipahimangno ang mga otoridad nga dili mo kumpiyansa o kanunay nga magmatngon yod aron dili mabiktima sa mga kawatan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.